Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. PNP Chief General Jose Melencio Nartates Jr. gimando ang makuting investigasyon sa pagkamatay sa opisyal sa Police Regional Office 11 nga napalgan sa iyang quarter kaganinang buntag. Kapin 120 ka bag-ong pulis sa Regional Mobile Force Battalion 14B na biktima sa gingong hazing atol sa reception rights sa Lamitan City, Basilan. Mga opisyal nga posibleng nalambigit, girelieve sa pwesto. Iligan City, gipaubos na sa state of calamity, gumikan sa grabing danyo sa pagbaha. Patay, miabot na sa 5 katao. Pipila ka balay, nadaot atol sa landslide sa Surigao del Sur nga epekto sa bagyong Basyang. Og turista nga nagkumbayot sa banana boat aron di mahulog sa dagat, gikalingawan sa netizens.